Ang tibuok kalibutan na puno sa Espiritu sa Ginoo. Mao kini ang mahugpong sa tanang butang og nahibalo sa tanang pulong nga gisulti sa tao. Hallelujah. Sa ngalan sa mahalog sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maanaw sab kanimo. Paigsoon madjong buntag kanatong tanan. Karon sa atong pagsaulog ining Domingo sa Pentecostes, pasalamat kita sa mga grasya nga dawat, ilabi na sa grasya sa kinabuhi, ilabi na sa mga tao nga nagsaulog sining adlaw na tawhan ni especially ni Betanian, itong active kuno nga youth din sa Hagna. Ato sabi apil sa pagampo ang atong mga frontliners nga nakigbisog sa pagbugno ni ining hagit sa COVID-19. Apil sa nato pagampo ang mga tao nga nabiktima ni ini nga unta sila makatagamtam sa kayuhan o paglaom uban sa gasa sa Espiritu Santo. Aron kita mahimong takos sa pagsaulog ning Santos Kamisa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga magagagahom sa tanan o kaninyo mga igsoon nga nagalapas ako dako uyamot sa unahuna sa pulong sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nagamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsoon aron inyo akong yampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadunon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nung hari, Dios Amahan magkagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo bugtong anak sa Amahan. Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Ikaw nagalingkod sa tuos sa Amahan, dawatang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita. O Diyos, ihatag sa tibok kalibutan ng mga gasa sa Espiritu Santo, padayuna pagbubo karon sa mga kasing-kasing sa mga nagto kanimo, kadtong mga gasa nga imong gihatag sa pagsugod pagwali sa Ebanghelyo, kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buyog hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Sa pag-abot na sa mga adlaw sa Pentecostes ang tanang magtotoo nagtigom ug sa kadapit. Og sa kalit may dahonog gikan sa langit sama sa kusog nga huros sa hangin ug milukop kini sa tibok balay nga ilang gitiguman. Unya nakakita sila daw mga dila nga kalayo nga nanugdong diha sa matagos sa kanila. Silang tanan na puno sa Espiritu Santo ug misulti sa naglalaing pinulungan, sumala sa gipasulti kanila sa Espiritu. Sa Jerusalem, may mga Hudiyo nga mga reliyoso kaayo, nga gikan sa naglalaing mga nasod sa kalibutan. Sa pagkadungog sa mga tao sa kabanha, nanugok sila ug labihan nilang katingala, kaya ang tagsa-tagsa ka mga magtotoo nagsultiman sa tagsa-tagsa ka pinulungan sa mga namati. Busa sa dakong kahibulong, mingon sila,
Dili ba taga Galilea man kining mga tawhana, nganong nakasulti man sila sa atong tagsa-tagsa kapinulungan. Dinhi kanato may mga taga Parthia, Media, Elam, Mesopotamia, Judea, Cappadocia, Ponto, Asia, Phrygia, Pamphila, Ehipto, ug mga dapit sa Libya dool sa Cyrene. Ang uban kanato taga Roma, ang mga Hudiyo o mga dili Hudiyo nga nakabig sa tinuohan sa mga Hudiyo. Ug may pipila pa kanato nga taga Kreta ug Arabia. Apan bisan pa niini kitang tanan nakadungog kanila nga nagsulti sa atong tagsa-tagsa kapidlungan mahitungod sa katilahang mga butang nga gibuhat sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsoryo nga itubag. Ginoo, ipadala ang imong espiritu ug bag-uha ang naong sa yuta. Ginoo, ipadala ang imong espiritu ug bag-uha ang naong sa yuta. Dayga ang Ginoo kalagko, o Ginoo akong Dios dako gayud ikaw. Pagkadaghan sa imong mga buhat, o Ginoo, puno ang yuta sa imong mga binuhat. Ginoo, ipadala ang imong espiritu ug bag-uha ang naong sa yuta. Kung imong kuhaon ang ilang ginhawa, mga matay sila o mubalik ngadto sa abog. Sa imong espiritu, magamas sila o mabag-o nimo ang naong sa yuta. Ginoo, ipadala ang imong espiritu ug bag-uha ang naong sa yuta. Mulungtad unta sa gihapon ang himaya sa Ginoo, ug malipay ang Ginoo diha sa iyang mga buhat. Makapahimuot unta kaniya ang akong isugilon. Maglipay ako diha sa Ginoo. Ginoo, ipadala ang imong espiritu ug bag-uha ang naong sa yuta. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Busa kinahanglang hibaloan ninyo nga ang tao nga gimanduan sa Espiritu sa Dios dili makatunglo kang Hesus o walay makasugid nga si Hesus mao ang Ginoo. Gawas kun manduan siya sa Espiritu Santo. May nagkanlaing mga hiyas nga espirituhanon apan maorang espirituha ang naghatag niini. May nagkanlaing paagi sa pag-alagad apan maorang Ginooha ang gialagaran. May nagkanlaing katakos sa pag-alagad apan usara ka Dios ang naghatag og katakos sa tagsa-tagsa alang sa tanang pag-alagad. Ang matag usa gihatagan og pipila ka ilahanan sa presensya sa Espiritu alang sa kayuhan sa tanan. Kay si Kristo sama sa usa ka lawas nga may daghang bahin apan usara ka lawas bisan ko naganlain ang mga bahin niini. Sa samang pagkaagi kitang tanan, mga Hudiyo o mga dili Hudiyo, mga ulipon o mga dili ulipon, gibunyagan diha sa usa ka lawas, pinaagi sa mogihapong espiritu o gipainom kitang tanan sa usa ka espiritu. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Umari ka o Espiritu Santo, puna sa kalayo sa imong gugma ang makasing-kasing sa imong mga alagad. Ang Ginoo manaa ninyo. Maanausab ka nimo. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaw ni ikaw, O Ginoo. Sa pagkagabi na ni Adtong Dominguha, nagtigom ang mga tinun-an sulod sa lawak o gitrangkahan nila ang pultahan kay nahadlok man sila sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo unya mitungha sa Jesus sa taliwala nila ug miingon, mainyo unta ang kalinaw.
Human siya makasulti niini, iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug ang iyang kilid. Nalipay pag-ayo ang mga tinun-an sa ilang pagkakita sa Ginoo. Unya sa Jesus miingon kanila pag-usab, mainyo unta ang kalinaw. Ingon nga gipadala ako sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Gisulti niya kini ug unya gihuypan niya sila og giingnan, dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigul ikaw, O Kristo. Maigsuon, maadjong buntag, kanatong tanan. Gisaulog sa tibok simbahan sa kalibutan karong Domingo ang Pentecostes. Ang pulong Pentecostes, sa literal nga pagsabot, nagpasabot kini og 50. Gitawag ang maong pista og Pentecostes tungod kay kini sa ulugon 50 kaadlaw human ang pangilin sa pagsaylo. Sa sinugdanan, ang pista sa Pentecostes gipahinungod sa pagpasalamat sa Dios tungod sa maayong ani. Ug sa kaulahian nahimo usab kining kahigayunan sa paghandom sa duha ka dagkong kasabutan nga gihimo sa Ginoo ug sa katawhan sa Israel. Ang una, mao ang kasabutan tali sa Dios ug ni Noe nga nahitabo 50 ka adlaw human ang dakong baha. Ug ang ikaduha mao ang kasabutan sa Dios ug ni Moises nga nahitabo 50 ka adlaw human sa pagbiya sa mga Israelita sa Ehipto. Apan sa pag-abot sa atong Ginoo, ang Pentecostes nahatagan og bag-ong hulagway, nahatagan og bag-ong dagway. Sa iyang bag-ong kahulugan, dinhi usab nato masabtan ang maynungdanong papel sa balang Espiritu Santo diha sa atong Kristohanong kinabuhi ug sa mga hagit nga nalambigit niini nagihatag kanato isip katawhan sa Dios. Sa atong pamalandong karon ato kining masabtan sa dihang sa wala pa musaka ang nabanhawng Ginoo, iyang gipasidan-an ang mga tinun-an sa dili una pagbiya sa Jerusalem ug sa pagpangandam sa pag-abot sa ipadala nga Espiritu sa Dios. Ato kini mabasa buhat kapitulo 1 bersikulo 3. Unya diha sa unang pagbasa karon, atong nasayran nga natuman kining maong panagna 50 ka adlaw human sa pagkabanhaw ni Kristo. Ang Espiritu Santo mikunsad sama sa makusog nga hangin ug sama sa dila sa kalayo ngadto sa mga apostoles ug kang Maria nga niadtong higayuna nagpundok sa usa ka lawak aron magampo. Human madawat ang Espiritu Santo, ang mga tinun-an nagsugod dayon sa pagsangyaw sa pulong sa Dios, ginamit ang lain-laing pinulungan nga nasabtan sa tanang naminaw kanila. Ang misteryo sa Pentecostes giisip nga mao'y adlaw natawhan sa simbahan. Tungod kay mauman kini ang sinugdanan sa iyang pagtuman sa misyon nga gibili ni Kristo nga mao'y iyang pangulo. Diha usab sa ikaduhang pagbasa, gisaysay ni San Pablo ngadto sa taga-Korento ang maynungdanong papel sa Espiritu Santo sa atong Kristohanong kinabuhi. Matud pa, tungod sa giya sa Espiritu Santo, napadayag nato nga si Jesus mao ang Ginoo o pinaagi sa Espiritu, nakadawat usab kita nga mga gasa nga dili lang para sa kaugalingon, kundili magamit aron sa pag-alagad sa uban. O pinaagi sa atong gihimo nga pagpangalagad, nakamugna kitag simbahan nga usa ka komunidad. Kini ang lihok sa balaang Espiritu diha sa atong kinabuhi. Ug dugang paniini, diha usab sa atong Ebanghelyo karon matud pa ni San Juan. Ang Espiritu Santo may unang gihatag sa atong Ginoong Hesukristo ngadto sa iyang mga disipulo human sa mabanhaw. Ug tungod sa presensya sa Espiritu Santo sa ilang kinabuhi, adunay kalinaw diha sa ilang kinabuhi. Ang buti pasabot sa kalinaw, dili lamang kini nagpasabot sa simpleng kahilom o walay saba, kundi lakip ang tanang maayong madawat gayud sa tao gikan sa Dios. Kung buton naon, dili gayud angayan nga unta hatagan sila niini nga gasa gikan sa Dios tungod kay
daghan kanila sa dihang gikinahanglan sila ni Jesus panahon sa iyang mga pag-antos ibabaw sa krus, nahanaw man sila, nawagtang man sila. Apan luyo ni ining tanan, gipakita gayud sa atong Ginoo nga andam siyang magpasaylo ug bukas kanunay ang iyang kasing-kasing sa pagdawat kanila. Usa sa konkretong pagpakita niini, gisaligan gihapon sila ni Jesus pinaagi sa iyang pagtugyan kaniya sa pagpadayon sa pagpadayon sa iyang misyon nga nasugdan. Ang iyang misyon dili lamang ipakaylap ang maayong balita, kundili ang mahimong instrumento usab sa pagpasaylo sa Ginoo. Maigsoon ko ni Kristo sa atong panahon karon sa krisis ug sa new normal nga dagan sa kinabuhi, kini usab ang hagit kanato. Siguro tungod sa dakong kausaban, tungod sa kalisod, tungod sa wala kaayo nato mapangandami nga kahimtang, nagkagawliyan kita. Daghang mga nagkabangga nga mga personalidad, daghang nangilalis, daghang naiubos, daghang nasamdan nga mga kasing-kasing sa lain-lain nga mga hinungdan. Manginaot kita nga sa atong pagsaulog karon sa Pentecostes, ang pagkunsad sa Espiritu Santo, kita magkayusa unta pagbalik. Maangkon unta nato ang pagpinasayloay, maangkon unta nato ang pagsinabtanay, pagpaubos, aron ang kalinaw nga dala sa Espiritu Santo buhi kanunay diha sa atong kasing-kasing ug maghatod kanato sa makahuluganon ug mabungahong kinabuhi hangtod sa kahangturan. Amen. Ato karon ipadayag atong pagtuo kitag tanan. Nagatuo kami sa usa ka Dios ang amahan ang magagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa bahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat usag kinaiya sa bahan, pinagi kaniya nagahimo ang tanan, tungod kanatong mga tao alang sa atong kaluwasan, mikanaog sa gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas ikan ni Maria nga ulay o nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya namatay o ginubong. Sa katulong adlaw na banhaw siya matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuos sa bahan. Mubalik siya nga may mayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga binatay. Ang iyang gikarian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo ang Ginoo ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa bahan ug sa anak. Dungan sa bahan ug sa anak, gisimba siya ug gimaya ug misulti pinagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa santos katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga binatay ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Kay gihatagan man kita sa Dios sa gasa sa iyang kaugalingong kinabuhi ipinagi sa pagkunsad sa Espiritu Santo, mudangup kita karon ngadto kaniya uban sa mga pagampo nga dinasig sa Espiritu Santo, mutuwaw kita sa pagingon. Ginoo pamatia ang among pagampo. Ginoo pamati ang among pag-ampo. Alang sa tanan gilig-on ug isilyuhan sa Espiritu Santo nga kining maong simbahan, mayo sa isip o sa kalawas nga may daghang bahin, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo pamati ang among pagampo. Alang sa katawan sa ibong kalibutan nga wala pa makailas sa Dios, nga ang Espiritu sa kamaturan nga isangyaw sa matag nasod, mga bag-o gayon sa dagway sa kalibutan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo pamati ang among pagampo. Alang sa kakunsaran sa Espiritu sa kadait, ng katawhan makatagamtam sa kapasayloan sa ilang mga sala, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo pamati ang among pagampo. Alang kanato, nga nagkapundok sa pag-ampo ng Espiritu nga may maghimo nga balaan sa itong Eucharistikano mga gasa, magligon kanato, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo pamati ang among pagampo. Alang sulong sa Dios sa Filokamot, obispo nga bayon na sa katungalan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo pamati ang among pagampo. Alang sa makalangan nga matay, nga mahingpit sila diya sa makabuhing espirituhanon,
Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo pamati ang among pagampo. Magkagagahom nga Dios dawata kini mga pagampo gikan sa katawhan nga gihiusa sa Espiritu Santo nga kanunay nagapuyo sulod kanamo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Daigon ka Ginoo sa kalibutan kay kasamigatangon nawat ta makinihalan kanimo ang pangabuti ta ginamas sa kabas sa mga tao may makiningat kanang sa kinabuhi alan kanamo. Daigon ng Diyos hangtod sa kahangturan. Daigon ikaw Ginoong Dios sa taning kalibutan kay kan sa mga tangon nawat ta makinihalan kanimo ang di mga buti ta ginamas sa kabas sa mga tao may makiningat ilig ng espirituhanon alan kanamo. Daigon ng Diyos hangtod sa kahangturan. Mga igsoon pag-ampo kamoran nga ako inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg ug pahimaya sa iyang ngalan ug alang sab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Itugot Ginoo nga ang Espiritu Santo sumala sa saad sa imong anak magdugang unta pagtudlo kanamo bahin sa misteryo nining sakripisyo ug magpadayag kanamo sa tanang kamatuoran kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaw sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo lang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit ug nga magdahig kami kanimo sa dugang kasadya. Kay karong adlaw gihatag mo ang Espiritu Santo kanila nga gipili mo nga imong mga anak nga sinagop pinaagi sa pagpakig-ambit nila sa kinabuhi sa imong bugtong anak ug sa ingon imong gihingpit ang misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw dining adlaw sa pagsugod sa nahimugso nga simbahan gipadayag sa imong espiritu ngadto sa tanang katawhan ang usa ug matuod nga Dios ug gihimo niya nga gikan sa daghang pinulungan sa mga tao mahiusa ang tingog sa pag-ila sa usa lamang kapagtuo ug busa. Taliwala nining kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagsadya ang tibuok kalibutan ug uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, santos, santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gid ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo mipikas ug bihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha sa sakalis. Mi pasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyong mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
Si Kristo namatay, si Kristo na banaw, si Kristo mo balik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Kristo, naghahalad kami kanimo amahanin ning pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang o moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumingin mong simbahan sa tibok kalibutan na mahimpit sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Patrick Daniel among obispo o sa tanang mga pari. Hinumdumi usawang may gusto nga matay, hilabi na makalag sa makigsunan, nga among giapil sa pag-ampo, sulod din santos sa mga kasaulugan. Malawmon mabanhaw silang tanan nga matay dahil simong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa mong naong kaluoy kaming tanan. Himo kami ngayon makaambit sa kinabihing tunhay. Uban ni Maria, inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles o sa tanang mga santos, nga tuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, mikaw nga daygon, ugahom ikaw ang himayaon, pinaag ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatagan na kanimo makagagahom nga mahan, diha sakay usa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon makiusa kita pagampo sa mahan atong gamiton ang mga pulong gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anak ka sa mga langit. Pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunua luwasa kami sa dautan namin. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumog ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buyog hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ato karon ipakita ang timaan sa atong panaginig sa unay panagdait. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa atong Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulo mo lamang ug mamaayo ako.
ang tanan na puno sa Espiritu Santo, nagsulti sa mga dagkong butang, naghimo sa Dios. Alleluia. Magampo kita. O Diyos, naghatag ikaw sa imong simbahan sa mga gasa sa langit. Bantayi ang grasya nga imong gihatag. Magtubon ta kanunay dinhi kanamo ang gasa sa Espiritu Santo ug magdugang pagpulos ang santos nga kalawat alang sa among kaluwasang tunhay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Dios among amahan, misangpit kami kanimo nining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok nining hulga sa COVID-19, nga mikalas na sa pipila ka makinabuhi sa among kaigsuunan ug nahiagom sa kadaghanan. Nangalyo po kami sa imong grasya alang sa mga taong gitahasan sa pagtuon sa hinungdan ni imong virus nga nagdala sa makalilisan nga sakit. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi mga nahuna sa mga doktor nga nagalima sa mga masakiton, subay sa ilang katakos o dinuyugan sa imong gugma o kaluoy. Kanila usab nga makawani sa lokal o nasudnong panggamhanan o kanila mga pribado nga mga ahensya nga nangitaw kasulbaran sa mga pandemya, mahatagan unta sila sa imong Dios nung lamdag. Nangaliw po usab kami kanila nga naiagom sa mga pandemya, mahatag unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag kanamo ang grasya nga magkaiusa kami sa pagbuhat alang sa kayuhan sa tanan o pagtabang sa mga nagkinahanglan. Gini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga nagapuyog naghari uban kanimo, diha sa kayusa sa Espiritu Santo Dios, hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Miguel Arcangel, Panalipdi kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo San kami. Lorenzo Ruiz, Iampo mo San kami. Pedro Kalungsod. Iampo mo kami. Palihog manglingkod alang sa mga pahipalo. Maayong buntag. So karong hapon, himuon ang pagtakop sa Flores de Mayo. So sa may alas 3, himuon ang pagnobena ng Rosaryo. Inikahuman isunod ang prosesyon. Ang ruta, mura sa ruta, magprosesyon ta sa atong patron. So na isa highway na apoy diri padulong sa bukid. Unya, kagahapon ang atong talon obispo may pakanaog og mga basic protocols nga angayan natong pangandaman kung muabot na ang panahon diin magsugod na pagsaulog santos nga misa uban sa katawhan. Mao nga mangandam tani ini ug kanus aman wala pa ta kahibalo. Unsa man ang mga basic protocol. Usa lamang kapultahan ang ablihan pasulod sa simbahan. Ang main door, unya una makasulod ang tao, kinahanglan nga i-thermal scan, muagi sa foot bath, unya naay hand sanitizer, unya mag-mask, no? Unya, sud na sa simbahan, pabilin gihapon nga magbutang og mask. Unya, social distancing. Gitan-aw ni natong atong simbahan, ang masulod ra sa simbahan, 266 katao. So we will be employing usherettes or ushers nga maoy mo guide unya. Ang musimba dili magbuot asa mo lingkod. Naay mo guide ninyo asa mo lingkod. Kay ang pamaagi ni ana arigyod maguna padung sa likod. Dili kay magkalat-kalat, no? Unya kun dili kun inigabot nas gidaghanon wa nay pasudlon. Unya, diri sa gawas, kung gusto mo, naay mo usher ninyo, pero magdamog inyong stool or lingkuranan, then social distancing.
aw natural payong kay tinguan na raba o ganus ani unya inigpadung na mahuman na ang misa mag-ablita og sa wings og pila ka exit doors dili gyud magdungan og gawas maintain gihapon ang social distancing unya inig pangalawat na unyay marker ibutang diha unya ang first row mo imuuna inga naganid na then dili magsunod na atay guide nga at least 1 meter distance unya inig kalawat na ay dias katapusan na arag yung marker nga narakutob ang mukalawat nya gikinahanglang i-extend yung maayo ang iyang kamot aron ang mupakalawat siya ray mag-adjust basta extend sa imong kamot aron ang mupakalawat pod muing ana sad no nya face mask obligatory na sulod sa simbahan ang mga pari o mga Eucharistic ministers inig pakalawat magsulob na og face mask no unya wa nay moingog amen kas ara nang isulti sa pari wa nay istoryahay inig hatag sa kalawat unya kung panahon nga magsunod-sunod ang misa kaduha i-disinfect ang simbahan inig kahuman sa morning nga misa o inig kahuman pod sa hapon nga misa nya naatay giplano sa diocese nga kung i-resume na ni inig ka Webes mauna ang anticipated mass para sa mga senior citizen 60 years old up so maunay panahon kay makagawas man sila ni ana maunay panahon nga musimba ang mga senior citizen nya ini ka Biyernes para pod sa mga 21 below accompanied by an adult or their parents or guardian so mauna unya the rest Saturday afternoon o Sunday whole day para na sa manang edad og 21 kutob 59 will be adding masses so kung malahos na ang anticipated mass sa Thursday duha na ka schedule niya sa Thursday duha sa Sabado duha unya sa Domingo mudugang ta sa hapon ug usa no so mao na so daghan na og pila na ang anticipated unom plus 5 so 11 na kamisa so those pero musun mo respeto ta unya alang sa mga senior citizen nga naagyo dili mayong kondisyon ayaw yung ipugos in taon ninyo no total ang Sunday obligation dispense gihapon na then we'll be arranging nga kung kadtong mukalawat sa balay ato niya nang i-arrange with the Eucharistic ministers unya ang kabahin sa kining wala na'y operatorio procession so naalay kanang atong kuliktahang tag-as no maunay gamiton so all the rest mausa nay atong istoryahan kay mao man na ang basic no those are the basic kanang protocol so we need your cooperation on this kay atong hinumduman nga sa new normal ako ning balik-balik ang atong unaon dili ra ang atong kaugalingon ako gikinahanglan nga sa new normal kita maunay magpatigbabaw ang ako kang buhaton unsa ka ang epekto niini sa akong igsuon sa akong kauban sa katilingban dili na ako always think kita mao ka na ang new normal unya di tabaya magbalik-balik ha kung naka-anticipated na ka adyaw na pug
balik sa laing adlaw. Unya ako nakasimba na kag usa ka misa sa panahon sa Sabad Domingo, adto po balik kay pila ra bay masud in town, no? Nya first come first serve na siya. One entrance, mao na itong balikon. So, we have secured na duha na itong thermal scanner. Nya ang footbath sige pa nag under construction. Then, mag-general cleaning sa simbahan. Then, ang kanang pag-disinfect sa simbahan, matag adlaw o kaduha sa kaadlaw, importante na kaayo. So again, we need your cooperation kabahin ni Ana. So ana lang sa kutob ko sa mga basic protocols. Akong usbon, these are all in preparation kung balikon, kung mo mando na ang atong obispo nga sa ulugo na ang santos nga misa uban sa katawhan. Matud pa niya, let's wait and see. Okay. Mao na ikaduha. Kagahapon nagdahom ko kay wa man tay misa diri, didto mo mi apil sa pagsaulog sa Kapisan Santissima Trinidad didto sa katedral. Ug atol ni atong misaha, gianunsyo na sa atong talahorong obispo ang mga bag-ong assignment sa mga pari sugod karong Agosto 1. O malipay kong mupaila kaninyo nga dinhi sa atong parokya San Miguel Arcangel sa Hagna karong Agosto 1 aduna nay bag-ong mga kaparian nga muuban kaninyo sa panaw sa pagtuo. Ang kura paroko si Reverendo Padre Jesus Frederick Camacho na karon kasamtangang kura paroko San Antonio Abad sa Carmen. Classmate ni Bishop Abet, no? Si G. Unya ang iyang mga kaabag Father kining magkatiguang nata Father King Lofranco o soon to be ordained karong 3 si Reverend Father Dino Gokor. Unya kaming ni aron nag-uban kaninyo nakadawat na pod sa among assignment. Okay? So si Padre Doms siya na-assign sa katedral isip financial administrator. Unya si Father Buods napili nga kura paroko sa Magtangtang Danao. Ang saan parokyahan na nung? San Vicente? O San Vicente Ferrer sa Magtangtang Duero. Ug ako Dadoy Danao. Ug ako usa na ka resident priest sa Anda. Adto ko magpuyo sa among Capernaum Clergy House sa Anda. Unya, murag mo nag-ingog ka na, retiree na bitaw. Unya, kasamtangan, resident ko sa parokya sa Anda, unya, padayon gihapon ko, isip Vicario General sa diocese, in charge sa tanang kabtangan sa diocese, nagkabtangan diocese, in charge sa Standard Living Allowance Commission sa diocese sa bagong financial system, administrador sa among Capernaum Clergy House ug huwes sa Matrimonial Tribunal. So mauna nga magbutang kog kapilya dito sa Clergy House kay adto na ko magmisahan. So practically ang ako rong focus
ang mga administrative work. So pray for us sa amuun niyang pag-adto sa among bagong mga assignments. And rest assured, my dear Anggahanons, ang mupuli namo ang ngayan ug mas labaw pa. Again, di isa ko kay duha pa ta ka buwan. Dapat ang pasalamat, no? Anyway, so mao na akong update ninyo. So kagahapon, and then karong 3, wa na pud tay live mass dinhi. Gidahuman nga adto na pud mo Santissima Trinidad di Talibon Facebook kay mag-ordinasyon mangadto gihapon ming mga pari, and hopefully after lunch we'll be discussing in details ni ining gigawas nga protocol sa atong obispo for uniformity sake. Ang importante lang diha, nahibaw na mo basic protocols so that once the bishop will order for the resumption of the celebration of masses with congregation, andam nata. So we are preparing also all the basic materials nga for hygiene purposes aron wa tay problema kung moingon nagmusugod, then we can start immediately. Salamat sa Miguel Cable, sa DYPJ, radyo natin, ug sa DYMA sa inyong makanunayong pag-cover live. Nya ni Aurelio nga, inghilak ra ba kay muuban kuno siya nako sa anda. Naduha na tayo ining tambalan. Okay. So update sa atong third wave sa relief goods. Nagsigi na tag-release. Unya, ang recipients ni Ana is 1,700 plus. Unya, we appeal na ang sa Lunoy nga parokya. Mihatag ta dito pila ka packs? 500 plus packs atong gi-share dito sa Lunoy. Kaysa the bulk of this third wave nga money, gikan man sa mga hagnaanon sa Manila nga mikabat og 201,500, and the rest kay mga 260 ka pinang atong gi-release nung, no, ang kanang the rest gikan po dinhi. So mao na yung update nato. Then I'll be calling the in charge of the Hagnaanons in Manila, si Brad Willie, maybe anytime this week once mahuman ang tanan. Okay, thank you. Ang Ginoo manaaka ninyo, Manausab kanimo, og manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa dadang kalinaw gugma ni Kristo. Salamat sa Dios. Painpuntahan kinatong tanan.